ang nindot kaayong gideklarar ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo kining pag-ingon gyud niya nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. So gihigugma gid ay sa Ginoo ang kalibutan. Sige, lingay mong tupad. Ing nalipay ka nga naapil ka sa kalibutan. Ana. Pero nganong nag-ingon man si Kristo, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kinahanglang buntogo ninyo ang kalibutan. Ayaw mo pagpaulipon sa kalibutan. Gani, mo ingon man gani ng mga magsasangyaw, labi ng mga apostoles, ang taong kalibutanon, maimpierno. Kinahanglan mahimo kitang langit nun. Dili ta maghuna-huna sa mga butang sa kalibutan, hinunua biyaan nato kining tanan. Unya, ang Ginoo nahigugma pag-ayo sa kalibutan. Nya kita didan paghigugma sa kalibutan ay may saktuan eh. Ngilingay mong tupad. Yung na wa ka maglibog. Yung na ano. Ano na siya? Gihigugmag maayos Ginoo ang kalibutan nga iya gining gianhi o gipakamatyan. Nga naman, tungod kay gusto taniyang tudluan unsaon paghigugma ang kalibutan. Unsaon man paghigugma ang kalibutan, mga igsoon, kinahanglan higugmao nato sa selfless way, dili sa selfish way. Sa may Binisaya na, higugmaa ang kalibutan sa way paghigugma sa imong kaugalingon. Ayaw higugmaa ang kalibutan nga nahigugma kas imong kaugalingon. Nga naman, kay kung ang ato ng kaugalingon mo'y atong tagaag paghigugma, kanang mahimo natang sintro sa atong kaugalingon, di na sad ta mahigugma sa kalibutan. Gani, gamito nato ang kalibutan aron pagtagbaw sa atong kaugalingon. Nya kaya nga atong kaugalingon di man gyud matagbaw, guba ang kalibutan. Kung kitang tanan magsige na gamit sa kalibutan para sa atong personal nga katagbawan, personal nga security, personal nga kaluwasan, patay gining kalibutan. Muna si Kristo, unsa man iyang gipakita, kay gihigugma man niya ang kalibutan, ang una gyud dili siya manghukom sa mga tao dinhis kalibutan. Di siya mosilot sa mga tao dinhis kalibutan. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Ing na wa ka manghukom sa imong silingan. Na ing na wa ka mosilot sa imong anak or sa imong pag-umangkon, di ka mangusi, di ka manglatos. Di ba? Niya ikaduha, ang gihimo ni Hesus, ang iyang lawas, iyang gipabitay sa krus. Pero wa gyud siya'y tao nga gibitay niya sa krus. Pasabot, ang tinuod ang paghigugma sa kalibutan, mga igsoon, kanang andam tang magpakamatay para sa kalibutan ug sa katawhan, dili mopatay sa kalibutan. Mao bitaw na ang mga selfish people maghimo gyud mga illegal activities, illegal logging, illegal fishing, illegal sa pamailaing illegal mining,
illegal quarrying, illegal coloring, legal man din na ng pag-colors book. Kanang pag-kiss-kiss kilay, murabi ang nag-illegal logging. Unsa man ang illegal logging? Kana bang imong putlon ang kahoy nga wa kay ipuli og tanom. Tanawan ng inyong kilay, gihaguan ginagtanom sa Ginoo, nya inyong kiskison di putol na. Unsa man inyong giilis, badlis. Dili inyo tatong gitamnan og lain. Anay illegal logging. Nya unsa may resultas illegal logging? Flash flood. Flash floods. Perti naghanang patay na aning flash floods kay wa nay kahoy nga moali dito sa bukid, diretso ng tubig sa ubos. Asa man na padong ang singot, anha man na magsugod sa tong agtang ang singot, tanawa di ba inig-ana diri diretso sa imong mata. Kay ngano man wa na may ali. Imo namang giputol. Mura sa na siyang illegal logging. Nya kana sang kuan, kana mga bata diri sa ilawom nga gipangpatay, pinaagig pills, pinaagig ligation, abortion, unsa man na, mura sa nag-illegal mining or illegal fishing. Kay imo man na ditong butangag hilo, di ba? Kanang illegal fishing, magdukdok man nalag tublis una, niya hiluan bang isda ba? Aron manglutaw. Mao sana imnag pills aron mamatay to ditong kuan similya nya mamatay apila lag pangihi illegal fishing na abortion o illegal mining kay kuuton mo na dito bungkagon mo na dito kanang ligation o mo gyapon panglugtason dito sa ilaw pamutlon mao sa na illegal mining god. Bungkag ra man kay bungkag hangtod mga lusno na lang ng mga yuta diha. Wa nay muali kay illegal lagi. Mao na ang mga selfish. Kana ang naong ra gid niya mo gihuna-huna. Wa mahigugma, dili mao ang iyang paghigugma sa kalibutan. Mao nay gugmas yawa nga nias kalibutan. Unsa may iyang gugmas kaugalingon. Muna ang yawa, gubo niya ang kalibutan. Kaya nga naman, di man kung siya mao'y gahimos kalibutan. Ang Ginoo may naghimo, gubon sa yawa. So kana ding moingon ang Ginoo, ayaw higugmaa ang kalibutan. Ang pasabot ana, ayaw gamita ang kalibutan para sa imong kaugalingon. Gamita ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa kalibutan. Kanang pagpamalit og slot unsa man na maayo na dili kanang siging tigom anang kwarta maayo na dili sige tubag nganong sige magagtigom para unsa man unya og ang imong tinigom kuhaon gani, suko din ka. Imo din silutan ang nagkuha. Ipakulata pa, ipapriso pag yung kawatan. O niya, nisilot na ka sa imong isig katao. Tungod na sa imong pagtigom sa kwarta. Muna ang kanang pagtigom o kwarta, di na maayo. Kana magsikag tigom o kwarta para sa imong kaugalingon, di na maayo yun. Okay. Kaupat nga lingi sa imong tupad. Ina, sugod karon gitu bang sabat tugod karon din agita magtigom ingkaw niya pa der unsa na malay para sa among future kinsa man day nag-atiman sa atong future ang nahigugmang tinud-anay sa kalibutan ang tinuod nga nagbuhat sa kalibutan ang tinuod nga tinubdan sa tanan mo'y nag-atiman sa atong future kinsa man ang Ginoo maobitang ang Ginoo ang iyang gitudlo nato ayaw mo kabalaka sa ugma ayaw mo kabalaka sa ugma buhata lang unsay mabuhat ninyo karon do not worry about tomorrow
Look at the birds, look at the flowers, look at the weeds, look at the trees. Nga naman di ay, nagsige rin na silang paningkamot para silang future. Matod pa ganis Ginoo, giatiman maginas Ginoo, nga mubukad ang buwak karon, malaos rasad ini kaugma, kamo pa kaha, nga anak yun mos Ginoo, ayaw kabalaka, kay labaw pa mogbili, kay sa usa ka panon ni ining mga langgam nga gagmay. Di ba? Kanindot ana nga pasalig, pero di kita mo salig. Anha kita mo salig anang atong tigom yun, tigom og thousands, tigom og millions, tigom og billions, tigom og trillions. Anha kita mo salig. Hangtod na lang nagpatay na tang maayo. Tanawa ra nang giagias gubat. Oh, tanawa dito si Ukraine, i-plus man na usahay. Abisag inyong i-search sa Google unsay naong sa mga building sa Ukraine. Huna-huna ako nog usa ka tag-iya adtong mga buildings nya mao na naong ana nga nangabungkag na 40 na yung lusnoa. Tanawang naong aning mga tao nga nangaigo sa lusno aning mga yuta kay nag landslide tungod aning mga illegal nga mga quarrying, illegal mining, illegal logging. Tanawa luoy kay mga naong. Pero tanawa ning mga taong naghigugmaay. Kana ba mga taong nagtinabangay? Labi na panahos trahedya nga magtinabangay gyud maayo. Matandog taw eh. Gabi gaduwa ang junior sa UB o sa UC basketball. Siyagit yung maayo kay duol kayong duwa. Pagkahuman yung kay exhibition game man to, paghuman yung duwa, nindot kay mga smile ang mga coaches o ang mga players nga nag-abot lamanuhay sila. Nindot kay mga smiles kay diha man kus duol. Akong giobserbahan ang ilang mga naong o muana ra ba kusbod ba? Wa nga naman exhibition game man pero nagsugal pa to. Sugal pa to. Nya portig yung closas dua na file to petition. Pero nahigugma man sila to entertain the community. Portig yung daghan ng tao dito nagoy ni saka dito sa katungtuang reeling. Kabayo na lang atong tubo na ko kana ron inig syagit-syagit ana. Huganin na nga tuloyo. Among yun na, pero sa among yung parte mag yung lipaya, kato junior pa to, ang senior karong panghuybis, ugma. Oh, pero karon mas excited ko karon kay beauty pageant. Balik-balikan dyan kong ingon dito, paderha, tambong yun paderha, tambong biya yun pader, kaya naa ka dito'y talk, nako, ay lang tingali, oy kay ibaw rabag yun ko nga, unsa na silang mga naong. Ay nga dong anaon masaka ng mga naong ana. Kamo mga babae ba? Ako lang pasiuna lang ning ako ba pero dili ko mo criticize ana ha. Ang atong beauty pageant mangod atong hubuan ang babae. Kana mang gwapa kay nga babae ba atong hubuan. Binla na lang natog duha ka buok. Usahay. Nganong inana man na? Pangutan ako no, kamo mga babae, nganong inaana man? Mao ba na ang pagpakita sa beauty, nga di na nimo alihan ang imong lawas, aron mahimo kang beautiful? Ito ba? Dili ka na selfish way of showing beauty? Kamo mga babae, kusog ra ba kay imong mupakpak na? Unya og pugson mo nga pahubuon mukiha kay sexual abuse. Unya palakaw-lakaw di sa stage dili sexual abuse. Tarungon ka ni natog husay. Bisan kanig lion mo mukiha kay sexual abuse. Unya, og kamirahan, palakaw-lakaon, bidyuhan, i-upload pa sa social media, dili sexual abuse.
Pero naligo ka, bidyuhan, i-upload social media, mukiha kay sexual abuse. Hoy, pagbata ka mo kinsa may nag-sexual abuse? Kami, mga lalaki, nga nabuang og tan-aw ang inyong hapit wa nay hapin nga lawas? O kamo nga inyong gisudlag bakukang ang among hasta pari di na kahinomdom sa madre kay kana nagitan-aon? Kay ang madre tinabunan mang lawas tanan. Di mami ganaham tan-aw na hinoon magsigimig tan-aw na. Kaning ako wala ning ako kana bang pasiun na lang ni ba nga pamalandong ka ta oy. Nga naman di ay tarungon lang na nga short lang yun, t-shirt lang, gown lang, ayaw lang sa nang sihag kaayo. Ana, nga naman di kanaon, wa gyud beauty? Da, hilom lagi mo. Mao na nga ana ganing mamalandong ta kay basig dili na ni love of God ang atong gisunod sa pag-express sa atong beauty, labi na ninyo mga babae, basin og love for the world and of the world. Kinahanglan ang atong gugma Diyos nun. Pasabot ang ikatulong paagis Ginoo sa paghigugmas kalibutan, iyang gipapas ang sala sa kalibutan. Ang pagpapas sa sala maogyoy measurement of true love. Mabitan nang ningon ko ang love ug ang lust di gid na magkuyog. Ang kaulag ug ang gugma lahi gid na. Medyo lang silingan kay na sila. Ang lust gustong mugakos, ang gugma gusto sang mugakos. Pero ang lust gusto og sala. Ang love dili gusto og sala. No na siya. So ang love labi nas babay og sa lalaki maggakos na sila humagkasal. Ang lust mugakos gid na wapay kasal. Ang love mutukhang na humagkasal, bahalag mangluspad. Way kaunay, basta humanang kasal. Pero ang lust, oy sus, di gid na mutukhang humas kasal, mutalikod na kana yung wapay kasal. Ana, mo na siya. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles nisugot rang prisohon ang anghel ra sa ni pagawas nila. Gidakop na sagbalik, wa gyud mo resist. Nganuman nahigugma man, dili mahadlok sa pag-antos, magsige rag sunod unsay sugo sa Ginoo. Mao na nga nahimo sad silang kabus. Wa sila'y mga kwarta, way balay, wa gani sila'y right except divine right. Prisohon lang sila, latuson lang, putlas liog, wa sila'y claim og human right. Kabus kayo. Pero matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Hige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na gusto ka mahimong kabus. Oy, lingi. Og tungod aning gustong mahimong kabus, namati ang Ginoo sa atong pangaliya. Kitang nagsigig pinalitay aning slat, namati ang Ginoo. Mao na ang ato karong building, kaning bag-o natong Paris Convent, blisingana na karong Biyernes. Ano man, ni progress siya. Tungod aning mga kasing-kasing nga kabos kana bang dili maikog, dili mahadlok nga mopalit og slat para sa kaayuhan sa katilingban. Mao na tinuod nga kabos. Ako kabos man jud kos una, sige ra man gyud mig pangarga, sige pangguna anang uma, sige pamaligya anang mga uling, pamutos anang mangga. Unsa may resulta?
dali kay ming suguon, limpyuhi ang daan kay pista nas ato. Tuwa dayon mi manglimpyo kadto mga dato-dato nang eskwela pag yung siyudad, manighawak pa. Oy, wa palagi ni mahuman. Palagi ni mahuman kami tutub sige kana busdos. Ang maayo di ay kay inyo ning nahimo. Mga naong gyud. Mga tahor kay tanan ba? O tanawa na mga kabus na to diri mo imukabkab anang basura, kabkab sa basura aron mawa ang baho, ukab anang kanal ana. Kaning ato dinhing tanawan yung atong cross. Kanang kuan diha, kanang sayan anang sitro, limpyo o hugaw. Wa mo kabantay nga gahapon hugaw kay na. Duday mga taong kabus nagtrabaho gabi hangtod kaadlawon nang limpyo diha. Nagkatkat ana, way mga tub. Wa gyud diha mo katkat ang pari. Kay dato-dato man. Igor ang imong pari. Kari brad, hugaw ri diari o. Kari hugaw sa ri diri. O sige pader, kari murag hugaw sa ri diri. O pader, amon ang kuanon pader. Atog din pare. Ana ba? Ana. Mo na sa niron. Ana, salamat pakpakan ato ang nagtrabaho ani. Walo ka tao. Wa mga tog hangtod kaadlawon. Nang limpyo pagyud paghuman sa ilang agi kay ang kabos dali sugoon. Muna kining nagtinampuhay na to dinhig slat, mga kabos na nga nagpasugo sa simbahan. Salamat kaayo. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 18,487 pero naapay 41,513 ka slots. Maunay makapatiwas sa atong kumbinto kung mahurot ni kahalin tag 500 pesos per slot. Ug daghan lang gyud ang gustong mahimong kabos, hurot dayon nya ang ato sang DCHS para sa atong pista, duha na lang kaadlaw ang kuwang. Niabot na sa atong halin og 17,121 slots, naapay 12,879 slots nga available, tag 200 pesos rani. Og di lang kita maghigaw ikaw-hikaw, daw ugma hurot na ni. Naghan untang mahimong kabos. Nya ang ato sang litson 16 man to ka slots, sold out na. Nanata kompleto na litson. Ang lugaw ato man tong increasean, nahimo naman tong 26 slots. 23 na atong halin na pay tulo ka slots nga tag 3,000. Hutdanin ninyo karon ha. Pakpakan sa nato. Mat kayo. Mauni siya ang mga kabos, kusog mangnabang, kusog mutabang, kusog muhatag. Muna si Kristo nagpakataos kalibutan nga kabos, mitubo nga kabos, namatay nga kabos. Kay nahibaw ang Ginoo nga ang kabos mo'y tinuod nga kusog mo higugma sa tinud-anay nga paghigugma. Kung mahigugma na ta sa kalibutan, magdato na ta, mahimo na tang daw, mahimo na tang isog, mahimo na tang mga pagarbuhon sa atong mga nahuptan. Si San Vicente Ferrer, usasad kakabos, muna hangtod karon, matinabangon lang yapon siya, mahigugmaon og naghimo paghihapog mga milagro.